Mapasalamaton kaayo ang team of pastors sa Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino nining kahigayunan nga mabati o mapaminaw ang mga kalihukan kabahin sa Semana Santa. No? Kay kining Semana Santa, mao kini ang adlaw o panahon nga kita mamalandong maghinulsol sa ato ang mga kaugalingon isip mga binunyagan ni Kristo diha sa simbahan nga Katoliko. So, ang tema ni ining ato ang Semana Santa karon, inubanan usab kini sa tema nga giplano sa ato ang Archdiocese sa Sugbo nga sinodohanong panaw sa dalan sa kabanhawan, no? So giya kini nato nga makapanaw ta sa simbahan isip mga binunyagan. Ug manghinaot kami nga diha sa pagsaulog nining Semana Santa, ilabi na dinhi sa parokya, ato gyud hatagan ang atong kaugalingon sa pagpamalandong, pagpuasa ug labaw sa tanan, mamahimo maayong ehemplo diha sa pagtuo ug buhay. Kanatong tanan, awhagon ko kamo sa pagpamalandong, labaw sa tanan, maningkamot nga mopadayon ang atong paglaom ya sa tuang pagtuo. So far, base sa amo ang experience o base usab sa mga sharing sa mga parokyano, no? Ubay-ubay kayo mahapit, no? Mamalandong ang mga katawhan. Ilabi na panahon sa bisita iglesia. So, full force pod me, ilabi na ang mga tuang mga church volunteers, ato ang church personnel, even ato mga pari is always there na anda po dawat, ilabi na sa mga parokyano o mga bisita nga maghimo sa bisita iglesia panahon sa Huwebes Santo.